We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog, pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Efren Mamak, live desde aqui na GMA Zamboanga Station. Pipila ka mga residente sa Barangay Tawantawan sa Baguio District sa Davao City. Ang nabalaka dihang midahili ang yuta sa lugar gumikan sa kusog nga ulan kagabi. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Nangalungkat og nangatumba na kining mga punuan sa durian nga gipanag-iyahan ni Mary Grace Luluna. Human midahili ang yuta tungod sa pagbunok sa ulan kagabi. Busa, nabalaka siya kay nangadaot ang ilang tanom nga maoy naguna nilang panginabuhian. Kinsigiro ka punuan ang nadamid, so sayang jud kaayo kay dagko na ba? Mga 4 years na siguro to, so hapit na gudunta siya sa mamunga, no? Kahadlok usab ang ibati sa ubang residente nga namuyo doon sa midahili nga yuta. Nahadlok jud mi sir, kay basig simbako lang, basig ma muabot na driya sa amuanggi balayan. Gani ang 76 anyos nga si Lola Melisha. Walay mahimo kundi mubakwit pananglitan nga mas mudako pa ang makankan nga yuta. Magbakwit may kung naay diferensya sa amo ani kay bakalin mang amoa. Tungod sa sanay tabong landslide, palisuray usab ang pagkuha og limpyo nga tubig sa mga residente tung nasab sa nangadaot nga tubo. Gani ang uban, nagdaginot na lang usa sa paggamit og tubig. Sumala sa Barangay Tawantawan. Wala sila natalang angol sa naitabong landslide. Gani andam sila nga buhatag og assistance sa mga pamilya nga apektado sa landslide. Sa pagkakaroon, murag i-survey pa ang area namo dito para ano mo. Kaya ang isa po dito, ang amo ang linyas tubig. Oo na, particular na padulong sa Tawantawan, dako damage. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Nastranded ang pipila ka motorista diyang naitabuang landslide atol sa kusog nga ulan sa Magpet, Cotabato kagabi. Natala ang pagdahili sa yuta kini sa kalsada sa Sitio Kaunod, Barangay Magkalaam sa Magpet, Cotabato. Gumikan sa itabo, pipila ka mga motorista ang nastranded kaganinang buntag. Makita sa ulagway ang mga lapok, bato o mga punuan sa kahoy nga mibabag na sa kalsada. Busa kining ubang mga residente o mga estudyante, nagbaklay na lang sanglit maglisod pag-agi ang mga sakyanan. Hinuon walay nasamdan sa itabo. Gilayon sab nga nagpaigayon og clearing operasyon ang mga personahe sa Municipal Engineering Office. Sa karon passable na ang maong kalsada. Easterlies ug localized thunderstorms ang magdala og mga pag-ulan sa Mindanao sumala sa pag-asa. Walay na monitor nga bagyo o low pressure area sa nasod apan pipila ka lugar gihapon ang ulanon dala sa hanging amihan sa extreme northern Luzon. Samtang easterlies ang magdala og mga pag-ulan sa eastern section sa nasod lakip ang Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, dunay pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Soccsajan, Caraga ug Davao Region, samtang localized thunderstorms sa makaapekto sa ubang lugar sa isla. Gani dunay heavy to intense rain sa pipila ka lugar busa mahimong alerto sa posibleng pagbaha o landslide. Usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City nga suspect sa bypass operation nga nakasibat ang nakaplagang patay human di ay miambak sa pangpang atol sa operasyon sa kapulisan. Target sa operasyon kinsa igsuon sa biktima ug laing kauban nakaikyasab. Ani ang report. Adlaw Biyernes, gipahigayon sa kapulisan sa City Drug Enforcement Unit ang usa ka drug bypass operation sa Purok 7 Upper Puerto sa Cagayan de Oro City. Target sa mong operasyon ang suspect nga giilang si Danny Tolomia ug lain pang kaubanan
sa usa ka panimalay nga gihimong drug din sa lugar. Atol sa operasyon, napalitan ang suspect apan nakabantay kuno nga pulis ang iya ka transaksyon. Rason nga misibat kini. Na consummit ang transaksyon, nakabati kaning kuno target personality nga operatiba sa kapulisan ang iyang katransak. So kalit kani sa nidagan, soksa iyang pagdagan, nagpabuto kani sa iyang armas. Bisan man nakaikyas ang pipila sa mga suspect, ilang nadakpan ang usa kanila nga si Fel Galvadores. Na-recover kaniya ang 5 kagramo sa gituwang shabu, ingon man caliber 38 og mga bala ni ini. Apan milabay ang pipila kaadlaw, nakadawat og tawag ang kapulisan nga adunay patayng lawas nga nakaplagan ubos sa pangpang duol sa lugar. Nasuta nga ang biktima giilang si Raymar Tolomia, igsuon sa target sa operasyon nga si Danny Tolomia. Ang ilang kauban nga si Eric Ayon nakaikyasab sa operasyon. Nakita sa otoridad nga adunay nagkadayang samad ug bali sa lawas si Raymar nga posibleng nakuha gikan sa pag-ambak sa pangpang. Wala silay nakitang foul play sa patayng lawas sa biktima. So muna to ang resulta nga ni ambak habok ini mga 200 feet. Slope kini sa mga 90 degrees, sir. Panawagan sa kapulisan karon ngadto sa mga nalambigit sa ilegal nga droga nga muundang na sanglit magpadayon gayod kuno ang ilang mga operasyon. Listener no, dili lang kita muadto sa mga lugar nga mga kabalo kita nga naay mga gibuhat nga mga illegal nga activity. So aron dili kita madamay sa mga kuno kani mga kabuang kani mga daotang elemento. Kauban si Makoy Semprun sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka delivery rider sa Gutalax, Zamboanga del Norte ang gitabangan og kulata sa gipadalhan og delivery nga mipasangil kaniya nga nang scam sa ilang gi-order online. Apan gibarugan sa rider nga igo ra siya nag-deliver sa item. Anyang report ni Chris Sadapitan. Sa video nga gi-upload sa usa ka netizen, makita kining lalaking nakapula og sinina nga unang gisumbag sa duha ka lalaki. Taod-taod, nakadagan pa kini apan sabi niyo na, o dayan, mausa na. O sige! O nati, sige! Gisikaran, gisumbag o gikulata na kini. Nahitabo kini sa barangay poblasyon Gutalak, Zamboanga del Norte. Ang biktima, usa ka delivery rider nga giilang si Jehonar Villejo. Sumala sa kapulisan, nasuko matod pa ang usa ka lalaki tungod mali kuno ang nadawat ni ining order. Ang atong biktima is siyempre mga tarungan siya, sir, wala mamikuan ana, labot ana, mag-deliver lang ni eh. Not knowing kung unsa na inyong hangipang order, siguro kalagot na ang yunauna, una na ang nahimo dito nila. Ana kuno sa unom kalalaki nga giingong magparyente ang mikulata sa biktima. Duha ka tuig na matud pang naga-deliver ang biktima sa maong lugar. Dili kuno kini ang unang higayon nga nakabikil sa biktima ang suspect nga tungod ra gihapon sa delivery. Apan wala na mihatag og pahayag ang biktima kalabot ni ini. Sumala niya. Igo, deliver ako na pa sila, ano ang lawa. Dili na mam, pa-reassign ko line plan ng municipality mam. Nakaangkon og mga bunog sa naggadayang parte sa lawas ang biktima. Gani, wala pa kini nakatrabaho sukad sa panghitabo ni adtong Lunes. Pasakaan og kasong serious physical injury ang unom ka suspitsado nga nailhan na sa kapulisan apan wala una ginganlan. Sumala pa, hulaton na lang kuno nila ang warrant of arrest aron madakpan ang mga suspitsado. Pahimang no sa kapulisan alang sa mga naga-order online. Kanini ang mga delivery boy, dili sila connected, ilang gipang order. Kalmado lang kung asa sila nakakuan, naka-order, dito sila mag-complain. Ako si Chris Adapitan para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gipailaom na sa state of calamity ang tibuok probinsya sa Surigao del Sur tungod sa epekto sa pagtayog sa magnitude 7.4 nga linog. Atong saron ang detalye na ini pinagi ni Argil Relator live manukad sa Barobo, Surigao del Sur. Argil. Sa
Sara, duha na ang natalang namatay tungod sa linog sa Surigao del Sur kung asa moabot na sab sa sobra 100 million pesos. Ang danyo sa infrastruktura kung asa sab anaana sa more than 30% sa tinitibok ang populasyon sa maong probinsya ang apektado sa linog. Busa, giaprobahan na sa sangguni ang panlalawigan ang resolusyon nga ipaubos na sa state of calamity ang tibok probinsya sa Surigao del Sur. Usa ka 76 years old nga nailhang si Teresita Malbas Camila, taga Purokwan, Sitio, Malindog, Barangay Gamot, Barobo, Surigao del Sur, ang ikaduhang natalang namatay sa linog, humanid at ugan matud pa sa natumbang konkretong pader sa ilang kwarto ni adtong Sabado ato sa pag-igo sa magnitude 7.4 nga linog kung asa ang sentro sa hinatuan Surigao del Sur. Nadala pa sa ospital sa Barobo ang biktima, apan namatay ra sa banda alas 3 sa kadlawon. Una na nga ika-report nga namatay ang 30 anyos nga nailhang si Kevin Paul Numbrado nga taga Bislig City, humanad at ugan sa natumpag nga pader sa ilang banyo. Sa tibuok Surigao del Sur, ang lungsod sa Tagbina matud pa ang mo'y pinakadakog danyos sa infrastruktura. Nahagba ang parte sa atop ni ining ilang evacuation center. We have a total of 11,254 families affected po ng lindol, totaling to 45,430 individuals. As to the damages po, we activated right away po our Ardena team. Sa Santa Maria Integrated School, duha na lang sa 22 ka mga classroom ang magamit pa. Sanglit na nga danyos na ang school buildings. Gani, nahugno ang pader ni ining classroom ato sa sunod-sunod na aftershock. Nag-meeting kami with the faculty members kung ano yung magiging contingency plan namin. So, ni come out na we are going to have the MDL muna po. Meaning modular yun? Modular distance learning po. Panawagan sa principal. Yung immediate, speedy na replacement of all the damaged buildings para po sa mga bata po. Nakakaawa po. Hinoon sa hinatuan kung asa natala ang epicenter sa linog. Balik sa normal na ang supply sa kuryente. Nibalik niya sab ang supply sa tubig sa sentrong bahin sa lungsod. Apan doon na pa'y mga lugar, labi na sa Sitio Tabok, Barangay Aquino, nga wala pa'y supply sa tubig tungod na nga daot ang pipelines. Parayon pa kining ginang repair sa Hinatuan Water District. Ang pamilya ni Irene nibalik na sa ilang panimalay. Apan dili gihapon sila pa kumpiyansa sa aftershock. Okay lang talaga siya. Every time ko na gina-check kung may bita kasi talagang mag-evacuate kami. Anam-anam na sab manangabli ang mga sabisimento sa sentrong bahin sa Hinatuan. Samtang 9:36 kagabi, gitay og nasab og magnitude 5.8 ang lungsod sa Kagwait. Nag-set up na og modular tents evacuation center ang LGU nga mao'y temporaryong kapasilungan sa mga residenteng namakwit. Sumala sa PDRMO Surigao del Sur, 237 barangays, kapin 116,000 kamagbanay o kapin 480,000 kamang individual ang natalang apektado sa linog. Duha ang namatay o 17 ang samdan o kapin 100 million pesos ang danyos sa infrastruktura. Busa, giaprubahan na kagahapon sa sangguni ang panlalawigan ang resolusyon nga ipaubos sa state of calamity ang tibuok probinsya sa Surigao del Sur tungod sa dakong epekto sa magnitude 7.4 nga pagtayog o aftershocks. Sara, abiso nga ito sa mga residente nga parayong mag-igmat o mahimong alerto kay sumala sa FIVOX. Maawot pa sa duha hangtod tulo ka bulan ang mga aftershock. Karang latest, gikan din sa Barobo, Surigao del Sur. Sara. Okay, dagang salamat, Argyle Relator. Mas gipaugtan ang pagpatuman sa seguridad sa usa ka pampublikong universidad sa Zamboanga City human ang pagpamomba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City. Samtang pagbakgang sa mga kabatanunan nga moapil sa mga recruitment activity sa mga teroristang grupo na imong sentro sa gipahigayong Mindanao Week of Peace Forum. Ano yung report? Isa-isa gina-inspeksyon sa mga security personnel sa Western Mindanao State University ang matag estudyante lakip ubang mga personahe nga manulod sa tanang entrance gate sa maong universidad. Hugot nga gipatuman ang no ID, no entry policy ug no complete uniform, no entry. Gibawal sab sa mga estudyante ang pagsuot og jacket, lakip ang dunay hood, step in or slip on ug kalo. Ngayon talaga sobrang kalkala ng mga bag, kahit gati ginagawa naman. Pero ngayon sobrang doble-doble na po yung ginagawa nilang. Mas secure po talaga yung
mga student dito sa WIMSUS. Ang pagpahugot sa seguridad usa kuno ka pamaagi aron malikayan ang mga kasamok sa sulod sa universidad nga sama sa nahitabong pagpamumba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City niadtong Domingo. And the university itself has its own confidential agents, assistants who handles the internal security of the university. Samtang atol sa gipaygayong Mindanao Week of Peace Forum sa maong tunghaan, gihatagan o gibugaton ang papel sa kabatanunan alang sa pagkabot o kalinaw sa nasod. Gipahimang nuansab sa mga otoridad nga dili moapil ang kabatanunan sa posibleng recruitment activities sa mga teroristang grupo. Karamihan ang mga targets kasi ng mga grupo, mga estudyante. Eh. And at the same time, ito kasi mga estudyante nila. Pag uwi nila sa kanilang bahay, ito yung nagbibigay ng message sa community, sa parents, sa mga relatives na hindi tayo dapat sumali sa mga ganitong grupo na nagbibigay ng hasik, lagim or karasan sa ating bansa. Kailangan huwag kayo magpa-recruit ng enemy state. Alam mo kasi na napaka-deceptive nila. Ang ganda ng program at the end of the day, nakahawak na ng bari. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao. Nakatagdang iuli na sa ilang balay sa Bansalan Davao del Sur ang usas sa mga namatay atong sa pagpamumba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City. Atong sayro ng detalye na ini sa report ni Kent Abrigana nga live manukad sa Bansalan Davao del Sur. Kent? Sara, nakatakda nga moabot karong hapon ang lawas ni Evangeline nga usa sa mga namatay sa pagpamomba sa MSU Marawi din sa New Clarín, Bansalan, Davao del Sur. Nagtapok na din sa Sitio Santo Niño sa New Clarín, Bansalan ang mga banay o higala sa 31 anyos nga si Evangeline Aromin. Si Evangeline usa ka estudyante sa MSU Marawi, nagtake ni og masteral sa physical education. Kinamanghuran sa tulo ka magigsuon si Evangeline, sumala sa amahan ni ini, pangandoy sa iyang anak nga makahuman og mamahimong teacher. Naanda na matod pa sa iyang pamilya ang magsimba matag Domingo, maong dako ang kasubo sa iyang kabanay sa kalit ni ini nga pagkamatay sa mismong adlaw pa sa pag-ampo. Sara, nakatakda nga ilubong ang lawas ni Evangeline karong Lunes. Hustisya ang panawagan karon sa mga nahibiling pamilya ni Evangeline. Sara. Atong pahasubo sab, ipadangat nga doon sa pamilya ni Evangeline. Dagang salamat, Kent Abrigana. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Breaking news mga kapuso, mga suspect sa pagpamumba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City, giila na sa Police Regional Office Bar. Nakuhaan sa CCTV footage nga nakolekta sa otoridad ang tulo ka mga suspect sa pagpamumba sa sa Dimaporo Gymnasium niadtong Domingo sa buntag. Ang duha ka persons of interest ginganlan na sa kapulisan ug usa ka John Doe nga pulos miyembro kuno sa Dawla Islamiya Maute Group. Ang duha ka suspect nga nakasakay og motorsiklo. Ang nakasutog white nga long sleeves ug gray pants nga nakaangkas gilang si Kadapi Mimbesa alias engineer, usa ka DI Maute member ug IED expert. Aduna kini kasong illegal possession of explosives, terrorism, kidnapping ug serious illegal detention ug adunay 600,000 pesos nga patong sa ulo. Ang ikaduhang suspect nga driver sa motor ug nakasuot og itom nga long sleeves nga nakamask, gila nga si Arsani Mimbesa alias Katab, DI Maute member ug residente sa Barangay Gakap, Piagapo, Lanao del Sur. Ug ikatulo ang John Doe nga mooy nagsilbing lookout. Matud ni Police Brigadier General Alan Noblesa, ang Regional Director sa PRO Bar, nga pagsulod ni alias engineer sa gymnasium na ilhan kini sa ubang estudyante, sanglit estudyante sab kini sa MSU ug bag-o lang mi-graduate. Migawas kini sa gym banda 7-11 sa buntag, unya taud-taud mibuto ang bomba dayong sibat sab sa mga suspek sakay sa motorsiklo. Dako ang pagtuon ni Noblesa nga panimalus ang motibo human ang sunod-sunod nga operasyon sa otoridad sa mga teroristang grupo sa Mindanao. Usa ka 18 anyos nga lalaki ang patay human kini malumos
sa giliguang suba dool sa dam sa Tampulig, Zamboanga del Sur. Nailang biktima nga si Michael Bustamante, 18 anyos, taga Barangay Alang-Alang, Tampulig, Zamboanga del Sur. Sumala sa MDRRMO Tampulig nga naligo kuno si Michael uban ang lima niini ka barkada sa Usugan River dool sa Nia Dam pasado alas 2 sa hapon. Samtang sila nangaligo, miamba kuno si Michael og wala nakalangoy og tarong. Tungod sab kuno sa kakusog sa current sa tubig, wala na kini makatunga pa. Sumala pa ana sa 5 ka metros ang gilaw mun sa mong sapa. Tungod sa mong pagpanghitabo, gilayong gibawalan sa MDRRMO nga paliguan ang maong lugar. Aware na lang pod mi sa mga barangay officials nga napaliguan. Kay open mangod siya ma'am, di na ito mabantayan mangod sa nang lihok sa mga batano ng mambak dito. Lima ka mga individual nga posibleng imong biktima sa human trafficking ang narescue sa mga otoridad samtang pabiyay unta kini pinaagi sa backdoor channel sa karagatan sa Bungaw, Tawi-Tawi, padulong sa Malaysia. Sa gipaygayong joint operation sa Naval Forces Western Mindanao, Philippine Coast Guard, PNP og Municipal Interagency Council Against Trafficking, narescue ang lima ka mga individual nga sakay sa usa ka barko sa Bungaw Pier Barangay Poblasyon sa Bungaw, Tawi-Tawi. Pulos kini mga lalaki nga ugsagad kanila gikan sa Zamboanga Peninsula. Matud sa otoridad, pabiyahe padulong kota kinabalo Malaysia ang mao mga individual aron magtrabaho apan wala kini mapakita nga legal nga mga dokumento. Gituhoan nga posible kining mabiktima sa human trafficking sa maong nasod. Sa karon anaana sa kustodiya sa Ministry of Social Welfare and Development Office ang mga na-rescue nga mga individual o ipaubos na sa proper counseling o stress debriefing una ipauli sa ilang mga kabanay. Garbo karon sa Coronadal City ang 25 anyos nga lalaki nga 16th placer sa 2023 bar examinations. Ato siyang ilailahon sa report ni Jess Tony Humamil. Dili gihapon makatuo ang 25 anyos nga si Vince Benedict Baryon nga migraduar sa University of the Philippines ug tubong Coronadal City sa South Cotabato nga dili lang mipasar sa 2023 bar examinations. Nahimo pa siyang 16th placer. Actually, noong una, hindi ko nakita na 16th placer ako kasi tumawag yung kuya ko sa akin eh. Tapos na tumawag siya sa akin, nakat yung live stream ko. Tapos dun ko nalaman from him na pumasa na ako at saka naging 16th placer ako. So ang kasama ko that time was mother ko and sister. Tapos yun, tuwang-tuwa sila. Parang naiyak ng konti yung mom ko and sister. And until now, actually, medyo hindi pa rin ako makapaniwala. Say-say pa niya, dili kuno basta-basta ang ilang giagian sa tulo kaadlaw nga bar exam. Ano talaga siya eh, comprehensive, mahirap, and ayun, kung kailangan talaga na ano, tutok-tutok sa exam para masagutan siya. Ikaduha sa tulo ka mag-igsoon si Vince, sumala niya. Kaniadto pa, pangandoy na niya nga mahimong abogado. Nahimong motivation sab niya ang iyang pamilya nga makalampo sa law school hangtod na sa bar exams. Simula pa nung bata ako, sila talaga yung sumuport sa akin, tumulong, nag-encourage. And ayun, parang ginagawa ko talaga lahat to for them and also for myself. And to make them proud and to make myself proud. Sumala niya, bisan pa man sa iyang kabisi. Prioridad sab niya ang iyang mental health ug importante gayud kuno ang time management. Minsahin niya sa mga buot mahimong abogado. Ayun, important talaga yung ano eh, na gusto mo siya. Kasi yung law is something na mahirap. Part siya ng buhay natin every day, hindi lang natin napapansin. Pero if gusto mo talaga yung isang bagay, you would do everything every day in your power to achieve that goal. Gikan sa 10,387 ginag-take sa 2023 bar exams, anaa sa 3,812 ang nakapasar. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Mga klase-klaseng local agri-fishery product gikan sa mga mag-uuma sa Zamboanga Peninsula mamahimong mapalit sa gipahigayong Kadiwa Pasqua Bazaar sa Zamboanga City. Gisalmutan sa 26 ka mga exhibitor ang gipahigayong Kadiwa Pasqua Bazaar sa Rizal Street, Zamboanga City nga mulungtad hangtod December 8 karong tuiga.
Ang mga baligyang gulay sa mga mag-uuma sa Zamboanga City, mapalit lamang sa 5 hangtod 10 pesos, mas ubos ang presyo niini kung itandi sa merkado. Mapalit sab sa 25 pesos sa matag kilo sa NFA rice nga kaniadto ana sa 27 pesos matag kilo. Duna sa mapalit nga mga klase-klaseng processed products nga gibira sa mga exhibitors sa Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte sa manining greaseless peanuts, organic wine o local noodles. Inisyatibo kini sa Department of Agriculture, Region 9. Mga kapuso, 19 kaadlaw na lang yun. Pasko na! Mga kanto ang mga uling balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kinig makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisitaha ang among official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakauling balita. Muchísimas gracias sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw ganamo og sa ato mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, local news matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao, tibok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.